612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Mana sa kaaw. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rona. Sa dili ko pasugdan sa pagsahisay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nagulungan. Iingatan ka. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? May kaning usa ka babae nga nagtago sa address sa Kalapi, Bohol. Ang atong matatampo nagdasingan nga Rona. Recorded by X Thunder Gaming. Kumusta yung mong pag-eskwela, nak? Okay ra ma. Maayo hinoon. Abi ni mo ma. Dagan pa iniingon sa mong school ay nga mura nag-igsuon. Oh, syempre. Sayo, biyak ko naman. 17 pa lang ko sa dihang namabdos ko nimo. Ako bitaw silang giingnan ma. Nindutaw ta man no kung napa ko'y papa. Rona, di ba nagstorya naman ta, anak? O lagi ma. Dili ta maghiskot niya kay wa siya ayaw nga pagkaamahan. Pero ma, wa basit maabot si mga nauna nga basin karong panahon na nausab na siya. Siyempre, itong panahon na mga bata pagod kaayo mo. Pulos pa mo dili pa andam atong panahon na. Oh, kung nausab man gani siya, maayo hinoon. Pero nakasiguro ko nga doon na siya pamilya karon. O kung tinuod man sad nga nausab na siya, angay unta, nangita na siya nimo karon. Aron mamawi siya mga pagkuwang nimo. Hinoon sad ma. Sakto sad ka. Maong ikaw, ayaw na paguna-hunaan na, ha? Kung mangita man siya paagi aron mailahan kaniya mas maayo. Kung dili, wala tayo mahimo. Okay ma. Ma, last question ba? Unsa man na? Kuan ba? Bakit siya makakita na ako in person? Wa. Kisa dihang nagbuwag mi. O sa kabuwan pati kang gimabdos ato. Mao nang ikaw, tiwas gid sa imong pag-eskwela, ha? Ayaw gid pagpinarihas nako. Ayaw pagsunod sa akong nabuhat sa una. Ayaw ko hatagi kay ubos. Ma. Kanusam gid imong plano nga ipalailak sung mama. Jake, nagsabot naman tayo ni, diba? Di palagi pwede. Gikapoy na mo kuning style na to, Rona. Pag-usa na tagkatuig nga, uyab, pero ang doon karon nagtago-tago pagyapon ta. Na naman tata sa hustong edad. Sabta lang sagot akong sitwasyon. Nagdako ko nga si mama ra mo inagpadako na ko. Siyempre, higpitan ko niya sa ingon-ani nga mga butang tungod kay dili siya gustong maparehas ko niya. Taas na kayong panahon nga nisabot ko nimo. Ambot kung kaya pa ba ako. Jake! Jake, asa ka? Ay nalang pagdahom matong uyab ni Maday. Ha? Nga naman? Uy, na naman to'y lain. Unsi na anilain? Uy, wala ka kay bao. Sige ba na sa kuyog atong charming god? Katong transferi bitaw nga igaton pod kaayo? Unsa? Maayo kay sagot ka mag-istorya taron. Kita pa ba? Rona, Sultihi ko tinuod.
Sorry, Rona. Pero dili na ako kaya, gud. Nanagpilain. Mo nga, mas may tingali nga. Kalimtan na lang ko ni mo. Jake. Recorded by X Thunder Gaming. Tinuod ba ning nabalitaan ako nga na kay uyab? Tubag ako. Buwag na, Mima. Sa ato pa. Gisupak gyud ko nimo. Ma, buwag na gani. Mao gani na makakan ako. Kung nisulti pa ko ni mo sa tinuod ba? Tugtan ka ako ni mo maguyab-uyab? Rona, Dili man gihapon, diba? Sa unsa pa may kapuslanan nga mananghid ko ni mo kung imong pagbuot na man gihapon na matuman. wa ka na'y batasan ha? Natuok na ko, ma! Tanan ni mo gusto ako na gibuhat? 19 anyos na ko pero hangtod ron daghang gyapong bawal na ko. Di ka usawa ko mahinumdum nga tugtan ko ni mo watan og birthday party sa akong mga friends. Di ka usawa sa mga school events wa ko mahinumdum nga nisugot ka mo tong ako. Tungod kay matod ni mo na yung mga lalaki. Tungod kay dili ko gustong mapariha ka nako. Ma! Dili kay abig mo ikaagi ni mo mao na sa mga mahitabo na ko. Nasa ko ikaw galing ang mga butang nga gusto na kong buhaton. Pero hangtod karon dili na ko mabuhat kay naa ka. Unsa? Day, gituyo gud na nimo silent imong phone, no? Si mama nimo sige panawag, oh. Pasagti lang na, tay. Okay. Ay, tuod ay, day. Mo ni baya akong uyab, kuyog anayang amigo. Okay na nimo? Ngano dili man. Paniha. Unya, kung mag-inom mo inom ka. Nganong dili man. Dako naman ko. Ah, naana day sila dayo. Sorry kaya, nandugay mi. Saan, kapit mo mig imnonon? Ay, way kaso, babe, boy. Tuodi ay, babe. Akong amiga si Rona. Hero na. Lalo kay, nakalaag ka gabi eh. Di ba nang takapiling mula ang gabi eh, di ba? Oo. Ana gid ang life. Dapat musupak sa tapanagsa. Bagoan ko ni wala. Murag nawaan naman yung pagka-inusinti ng gabi una. Tunay, akong amigo si Danilo. Hi. Hi, Rona. Nice to meet you. Nice to meet you, Pod. Thank you nga nisugot kang magkita taron ha. Uway kaso, uy. O, masay ko'y lingaw ron. Di na ka awkward na ako. Ha? Nga naman? Kuan. Ang tinuod mong god. Mag-39 ako karong tuiga. Ha? Tinuod? O lagi. Di ka mo to? Dili man mailahan good. Pero nakaingon ko nga nailahi sa imong mga trip. Naibaw na ka. Lahi ba gid among lingaw sa mga kaedad na ako. Pero every time nga mag-jam ta ninyo kay behave ra gid ka per me. Mukatawa pero murag ipid ra. Maod di ay. Lagi. Tod. Pwede ba kang matod sa inyo inay guman na to? Ha? Ay, ayaw lang. Nga naman. Strikta kaya kong mama, God. Mao ba? Kung strict tayo mong mama, anong handong oras sa wapa mong kasinyo? Dili ba gaday pwede masupak tagpanagsa? Ang mausad. Sure ka? Buhatan mo? O, lagi. Sure ko. Danilo.
Diin ka man gikan. Kapila na nini mo buhata ha, nga dugay kang mauli. Dili man ta kayon ani sa una, Rona. Ma, pwede pag ugma na lang ta mag-istorya. Ikapoy na ko. Gusto na ko matulog. Dili. Karon na ta mag-istorya tungod kay nagkadugay. Nawad-an na gikagrespeto na ako. Mura na kang nalimot ka doon na kay inahan nga nagpaabot nimo. Ay, ma, gikapoy na ko. Pwede ba pasagdan na lang ko ni mo matok? Rona. Unsa? Wala ka daw awas mong binuwang sakit? O, Danilo. Nagduda ko ba si Mabdos ko? Kung mo na, palitan tayo ka pregnancy test. Aron, masiguro. Positive? Oh, positive, Mabdos ko. Ansig mo hato na to. Ayaw ka bala ka. Di tayo kapasaktan. Ingon man ang umaabot ng anak. Unsa man? Ingon ani na lang yung kapermi na ko din sabay? Likaya na lang yung kunin mo hangtod sa hangtod? Ma, bila ko gusto glalis. Pwes ato ba nga ako? Pakigsulti na ako? Pila na kaadlaw nga nakabantay ko ni mo nga luya kapermi? Unsa may problema ni mo? Sultihi ko kay inahan ko ni mo, Rona. Mabdos ko, ma. Unsa? Kinuo ko. Gusto kong makakita sa amahan na ng gimabdos ni mo. Gusto ko siyang maila-ila. Ma, Nak, ayaw ka bala ka. Dili na ko siya unsaon. Gusto lang yung kumakaila niya. Bisan tuod og wa ko makauyon sa imong sitwasyon karon pero wala naman tayo mahimo. Naa naman na. Ang gusto lang na kong masiguro nga dili ka niya pasagdan. Dili ko gusto maparehas ka na ako, nak. thank you, ma. Tanong og buotan si Danilo, ma. Danilo? O, ma. Mo ni yung pangan. Ugma dayon, ma. Ako kang ipalaila niya. Babe, si Mama. Ma, si Danilo. Dili. Kinuo ko. Daan pagid lagi ko. Maodeng wa gyud ko mahimutang gabi pa. Ma, ngano? Jessica, Amahan ni mo siya, Rona. Imo siyang papa. Unsa? Ma, dili. Hayop ka. Imong kaugaligong anak, imong ipapabdusan. Jessica, wag ko mahibaw. Wag ko'y kalibutan. Kana tungod sa imong kairesponsable. Kung responsable ba kang pagkatao, gipangitaon ta mo imong anak din nako. Waon ta ni mahitabo. Dili. Dili. Nak, kaon na. Pila na kaadlaw nga permi na lang kang nias imong kwarto. Ma. Ngano nahitabo manin ako? Mao na ba rin nakuha na ko sa sige na akong supak ni mo? Gaba na ba rin ako? Rona, anak. Dili di ka pa.
Maong ayaw pagsulti, ana. Tigali. Kung dili pa lang utak ko sobra ka. Kahigpit niya di mo. Naila-ila unta na ako ang ibong mga kuyog. Uwa unta kay tako na ko. Nalikayan unta ni kita po Ma, Dako kay kong pagmahay, anak. Sorry, anak. sahanin ako, ma. Dili. Uwa kay sa. Pero, dili ron panahon nga magmahayay pa ta. Naa naman na. Ayaw ka balaka. Ni ako para di mo, nak. Dili ti ka pasagtan. Magpalayo ta din kapita. Og sa laing lugar ta magsugod og bagong kinabuhi. Gawag ginakailan nato. Padakon ta ng bataang nga naa si Magtiyan. Nagkasabot ka. Ma, salamat. Salamat kaayo. Napasaylo ako. Samtang napadako aning akong kaagi. Hangtod karon dili gihapon ko makadawat nga nahitabo ni nako. Tingali, kung dili pa parehas ni mama ang akong nainahan. May siguro pa sinuwa na ko din hirong kalibutan na. Sa pagkakaroon, namalhin biglaing dapit nga wagi na kailan namo. Naay mga higayon nga grabe akong pagmahay sa akong kaugalingon. Pero sa pamimahimo nako, dili na mapapas ang sayop nga ako nabuhat. Maayo na lang gani nga naa si mama kanunay sa akong kiliran. Og na-feel na ako nga wagid ko mag-inusara aning panahon na. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may higalan, kaagi ni Rona nga taga Kalapi, Bohol. Uban sa awit ngayang kipanghayo, awit nga nakalahan, iingatan ka. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higalag, mga sukit ti paminaw, kinasing-kasing kong gadapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.